Okay guys, Okay. welcome back sa amoang YouTube channel. Yes. Ya ada gyapon mi kay maghatag mi ninyo og shout out ha. Oh, sige. Isa man yung Maete ka di mo saliputan dito tay. Oh, mo gid. Ako ding i-shout out si ang usad sa to ang mga follower kayo. Yes. Oh, si Kuya Will. Uy, Willie Revillami. Uy, napo i-shout out. Oh, shout out na Si ita. ako ang crush na kay crush kay nako fans. Oh, Fans pa. Fans kay si mo ha? Si Ivana Alawi. Yo. Iyo. Ay, Oh, ikaw kasi may shout out. Oh, ikaw isa kay Paul lang ko pa. Oh, boleh ka. Ako sa may shout out ko. Og saman. Sa mo puna. Pagi sa ninyo pagi ah. Bagi Shout out dai nako ako ang iksa una nga nagsigig habol sa ako ah. Shout out dai sa imong halik si Lori. Yo. Ako na po pre. Oh, kisa may shout out. Okay, shout out guys sa akong iksa una katong hingan na sa mong balay nga iksa una. Ihang yung nga pagkaslan kay kun ako siya nga. Grabe nagludlod gid. Oh, nagdodlod. Ayan no nya. Si Andrea Briantes. Oh, yo. Kumangyalang-alang. Ikaw Shout out na ko akong iksa una nga uban-uban ako pangahoy pirmi. La. Si Liza Subirano. Wala. Katuging ako ah. Sama mo. Katong Balik-balik Katong ipanangit punta kang mama. Oh. Nga siya na gid akong pakaslan. Oh, Nya kay nibiya man siya ko. Nibiya? Si Ying Constantino. Wow ha. Ilan. Oh. Ikaw do kisa may shout out do. Okay, shout out. Ah, Pa-shout out dahil sa akong ex. saman. Isa na Guys, muna. ganda. Sabi ko na Barbie. Barbie. Wow ha. Ikaw boy, kisa may shout out boy. Shout out Ay, kay budlay na. itong baklang Shout out to. sa akong ex nga si Catriona Gray na ano. Katrio na gri. Si Katrio na gri. Ex ni mo. Grabe. Shout out. Shout out. Ay, kiligan. Mo na hilig kag labaw. La, labo ko. Lana ni Labaw ko. Sa may secret po nimo. Tanal may jowa. Tanawal may duwa. Wow ha. Sa tanan di ay nga may mga uyab karon. Yes. Sa February 14. Oh, ay magkabalaka. Magbuwag Magbuwag ra mo. Buwag. Oh, tam dito na mas buwag. Oh. Pero Kung wa man gid mo edit ngari mo sa barangay Miabas Oh. kay naay mga cactus. yo, mga team cactus. Oh, team cactus. O ang team muro po to. Nya, abi ninyo, naay mas delikado nga pabuto karong. Di ba kato January may pabuto Oh, mo bisa. Nga, January naman lagi taron. Oh, January naman taron ka. Ibawal gani ang pabuto kay Oh. makasira gani. Magkasira gina. Oh, makapasinukungon ang kamot. Gani. Butan ba? Mabutan. Oo, pre. Mol lagi. Ang delikado nga pabuto karon ng kuan February 14. Okay, sa muna tayo, kuya. Kuyaw kay nang pabuto ha. Makahimo na. Dali man kano karong buo na mabuto basta kay Unong kabuan ang tama. unong kapito jud kawan. Siyam. Siyam si Isoy. Ako ani to og unong ra ka mo pitong kabuan kana o sintaw kana. Ang guloy. Kanang Ako din kuan, ako pa i-shout out ang kumpare nga sa una magkauban magimi sa show. Kami show sa una. Iya gani ko. Naron siya nagtrabaho sa Itbulaga si paring Joey De Leon. Oh, sus. Joey De Leon? Oh, Joey De Gato Leon. man nila yan? Tuan eh. Sa laon. Ha? Oh. Kamu niya, usa pa man sinyo Leo, usa pa man yung antong na mo. Antong. Wa may antakan. Kunya kanini ang pangapanon ta mo kada usad unsa may mga maay ka. Oh, dili pre, na kay shout out. Oo, unsa magsaman? Shout out dai sa akong ninong karon nga Ninong. Saan mo na? Grabe. sa state. Oh, State? State. Oh, Grabe. sa Ninong. sa America? Oh, di sa Cali. Cali. Oh, California. California. Oh. Saman. California. Ninong Ruben Padilla. Iya no. Ninong na ko na pre, ninong. Uy, naapo ko ako ah. Saman. Pero magkura na siya sikat pero isuon ko na minana pero pero murag layo ra. Si Kung TV, Kung TV. Oh, shout out shout out TV. Nya. Mangutan ako sa inyo ha, kay kamo mga ulitaw ko magid mo. Sa kay maayo nga regalo karong Valentine's no.
Ikaw boy, sa may regalo nimo kasi mo na kay uyab. Oh. Usa may maing regalo. Oh, di lang po ko yun. Kaya mo ko yun. Looy, luya. Uy, ikaw, Ano sa may mo regalo. Regalo? Wala. Wala ko naisip. Oo, sa may mo Sa may regalo. Pasok. Regalo sa uyab manghang isgutan diri ron. Oh, regalo sa uyab. Ako naisip. Sige, sa man. Kining ako ang plano. Plano na nimo. Plano na nimo. Murag maayo gid. Oh, Dili na nang plano, imo nang plano, bahala ka. Okay lang mo tana. Sa man sige. Plano na ako. Oh. Nga mo regalo ko kanang balon bitaw nga kanang sulod sa gamay bitaw. Di na ba? Anak na mong Balon suot sa kamay. Oh, tawag na nilag balon. Balon. Ang inana lang oh. Oh, nana. Gamay ra. Kwadro. Sa may son na to. Kailan may na siya paburuton karong kasi sa gabi karong babuhi. Ayaw Kana na. murag delikado. Mo nang kamo ay gini. Ha? Hindi man ko taron. Akin siya taron nakadumdum siya kay kuan na mansari nila. Mansari. Abi ninyo nauso ng mansari nga. Abi niyo kung ano anong nauso ng mansari. Nauso ng mansari kay dili ta ng relasyon. Niabot og anniversary. Sakita. Sakita uy. Mo na kamaturan. Maong X. Sus. One night stand. Anak ta. Anak ta. Kunya kanang ukinta. Oo, Wala kina. dinalimtan pag shout out. Awa na. Moro to. Dili. Ano akong regalo? Moro tay mo. Balon. Ang uban kinahanglan practical og regalo. Imbis nga buwak, chocolate. Ako di. Ako di ko mo regalo og chocolate oy. Mahal kayong chocolate nga magbuwag ra. Kaling. Balsahan. Kaling. Okay. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.